Asa man simod be? Musimod nagahang kwaon. Ya. Hi guys! Dara po kong dalto naglaag kay tamas kuya dito nabilin. Siya na po yung magatiman sa garden. Nala! Nilaag sa po kong dalton. Nahamana mo kong panoroy og palidza. Is that aganas? No. Da? Flower flower da. Ag simod be! Dalton, simod! Di man maminaw. Gay simod-simuran ka ganina, wa kantan. Ah, simod, simod. Ah, simod. Simod, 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 simod. simod, simod, simod be. Ah, simod, simod. Simod sa cute be. Flower, flower, flower. Ah, simod, simod, Tanda simod. na kaihungit na nila. Papa. Hi, Papa. Asag simod be! Simod, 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 simod. Simod siya, Simod, be. simod, simod. Simod siya. Ang simod, beautiful eyes na nalay. Simod, og beautiful eyes, sabi. Mas mod, gikapoy na yung Simod, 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 simod. Simod ba? Uy, simod ba? Lag sa popular ila promi. Og mamula ka sila sa nanay tatay ato sila sa Valencia mo bakasyon. Ang mabilin sa bahay si Kuya Ajoy ug si Ate Malu. Ako dara ko sila promi kay malingaw mo ko kay Namas Dalton. Pwede hinog. Mao na si Zepig 3. Hinog na siguro ni. Anong kuan za? Ang tilawan og lami ba? Big tree lay. Agusahis man eh. Agusahis. Tag rabay bunga. Daghay bunga pero tag saray hinog. Di makawan kay gitip sana sa mga aliwang. Batasan ni mga aliwang jud. Kana bitong ilang gipuspo sa Facebook nga nay manguha ko ng wata. Tinuod jud. Kay daan ako no daris kuan pagahat. Simod lagi. Uy na ana. To. Nga magkabaw do do what what. Karabaw. Mas pagkabaw kay English pa do. What? Three. Tre. Tel. Tel. Tel kay ag tel pod kanang nay umabitik tel. Kaya mudagan may kanasukunan ni. Ngisir ba jud? Simod! Na simod? Simod! Padawag dyan ang sa cellphone. Simod! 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 Hala dang ano man lagi ani dang kiti ani na dang. Ugma. Kamu tintin. Pag-iat na mo. Ha? Sa unang panahon grabing lisura mag-ani. White tracer sa unang panahon magiok ra. Abis sinimon sa agamit tiil ra tiil magiok. Basig ila nag agiok kundang. Tiaw, grabing giniw kay mga paksi ng mga tiin. Agad to kay gikuan man, gigamit ano harvester dari kay wa pa. Giyakan siguro ni. Tatay sa una magiyak og kanang naay maguna-una si Zaba kanang wa na si Medang agon. Magiyak ra si Zag Marijo sa among ibuwad. Sa unang panahon, white racer lagi. Ang mga tao magiyak ra. Karon na pa pala tracer nga wa naman pud. Wa na. Face out na. Ag tracer wa na diha. Napulihan na pagbulhot, nag bulhot. Di na pagkaado sikat kay na napoy harvester. Loy dyan ang basak nga wa pa namunga. Kaya na dyan mga pijangaw katunong. Ayaw ako isalikway. Ay! Ito. Oh, harar bang pitiya. Hindi mo na kung gigubot na ni arrange na ni. Ha? Nabulong na ning bulong. Na, wow! Oh! Bigiti ka na, kita ka na. Sumangal rin man si Zakay. Manguling man ay suso. Go. Simod. Simod sabi? Simod sabi? Saan tong simod sabi? Simod sabi? Simod sa kuno. Oo, mang nanay. Simod sa. Beautiful eyes, simod. Woo! Grabe, pag-uso. Oh. Grabe. Beautiful eyes, simod. Si Dalton na sa akin, kanin suso na ako. Dang, nagidig-gidig na na. Dang, ginoo sa bangin. Uy. Eh, iya, gidig, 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 iya, gidig, gidig, gidig. Na, nagdudugtog na. Kung may kang kanding, sakta na ka na. Ah, gidig-gidig na si Sarap pinagkukapadyo. Dang, katuod na magkapadyo. Eh, iya, gidig, gidig. Iya, gidig, gidig. Eh, iya, gidig, gidig. Iya, gidig, gidig. Sundog na kukabayan na kukapadyo. Iya, gidig. Dang, tudot na kita na. Iya, Gidig, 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 iya, gidig, gidig. Oh, iya, didig, didig. Iya, didig, didig. Pumahadyan. Ah, wala pala. Wala. Agay! Likod pa lang likod. Hindi, gila. Iya, gidig, gidig. Iya, gidig, gidig. Oh, mali, tinapasan mo ako doon. Karabi, karabi. Baby, baby, baby. Ay! Papo! Sige, sige. Iya, gidig, gidig. Iya, gidig, gidig. Na, ano ka mo ano ba? Zud. Ah, ito, ito, ito. Saka sa mga duwaan nga may magmuhag. Ah, kasi na tambo. Ay mo nang warperin. Ato lang maring nga pusa. Nga, dapay. Oversell. Kasi na, ato alam mo na ha. Wala ba? Nga pusa ng uban. Karapan. Yum. Kalami. Oh, kalami ah. Kalami ah, Jude. Asan? Marang lami ah, lagi. Kaya pa yung sa kundang, kundan oh. Carrots o patatas. Wow, mo di lami. Mo di giganahan. Very good, dude. Very good ka, Jo. Hmm? Usapan pa pala nga nagmuk naman. Nay, mga usapunan ko man. Sa orang mo bantay kong bata o ngayon sobra sa Sirila kay ako ikaw. Ah, malami man ang Sirila. Ah. Ikaw to binapag ka sige dun lang ka. Nagidun na lagi, awa lagi ka, dugay-dugay man ka. Talaga jud dapat mangindap og bata. Alam din sulsul buntag dam. Uso na mangindap og bata dari. Alam lang gara ko naging tatay. Adto na sa abroad. Adto na sa karang nay Switzerland. Hala. Pidya anak ka sa iyong tatay. Wow, very good lagi. Salamat sa Ginoo kay dali ra ba kan ning bata ari eh? Hmm? Aram na mga tapos ginangahan, tapos kamay na hinuom. Pinan nila ni kahongit kung mga siguro ni. Handa sinta ng anak na. Buhay naman itong isang bata. Tumana dang. Very good. Nga. Tilo ka, zo. Uy, arang ka, very good. Hurot ni dato. Salamat sa Ginoo. Salamat sa grasya. Ihatag, bagtak sa manok. Paano ka na mahaw? Hay da, mapasmo ko kay taon. Sana. Mapasmo ka. Mapasmo ka nagdaad mo na imong mga paminsar. Dudong lang ka. Hindi na lang maglain nagpaminsar kay wa mi kan kaon. Sige, trabaho, sige, trabaho. Tawa man Kaon, ako. kaon. Daot nagpaminsar. Kalakatong. Huwat mo sa tag vitamins. Wala. Okay, okay. Tapay mi kan kaon, daot nagpaminsar na. Daan. Oh, pag-amping. Ah, Amping! wala na. Wala na. Wapay halok! Dong, wapay halok dong. Thank you. Kay wa nagpabudjag sa lamisa. Arang bata, nasiga na. Talaga nagkita ng ama. Kira kay mubara ko lagi na. Maraming kuwabot na. Kung magkita siguro, dato nga tukarang sa pato, katawa siguro. Ano kang katawa ganyan na? Uy! Lamoy na ang tudlo. Gapon dito ko karang naay, kalingganay. Nagbisita ko tarak sa akong sibit anak ni Lurcel Salo. Grabe ka, gwapo ka aso buyag. Aga mga kasmit kay naa sa mga liwat. Ako naman siguro wa pa, pero okay ra na. Kaya ba sige, hatag ba sa Ginoo? Mali pa rin kung may bata lagi. Isa ka buok. Karon makita ko sa ang liwat, kaluhagan nga, murag amo. Kasi bukat ka itong kahoy. Ay! Simon! Ay, Simon! Ay, sama na. Ingka. Ingka. Tuh, tuh. Oh, oh, ton, ton. Oh. Oh. Ang kanaburyong na mayapit. Ba? Ano ba? Ba? Ah, pagkagas man eh. Wala ka na. Buwang-buwang ka, bukatawa. Sa katang buwan ni mong medyas kay alam mo maligo na taron. Be, Jesus, grabe TL. Ipag hugman, hugman aho. Ya. Di na ko. Ito, raho mo. Joke, joke, balang dito. Ito, ah, barog, stand up. Stand up. Na, sikan ng TL, sikan ng TL, na. Itikang, hindi ko makugos na, itikang. Ha? Very good. Mau manday ang ganahan di ay. Very good.